everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Text pa. Nga wa siya kaubang babae. Bantay bitaw. Basin og na makak ni siya. Doon na ra ba siya kaubang ara? Oh, yun na. Sa Facebook. I-search na ko. Bantay ka lang gid na ko, Herbert. Paspasan ko na nga akong trabaho din eh. Aron ko na mamahay na ang mga sakinan din eh. Magkapauli na tingali ko. Oh, yun na. Si Dong Archie. Hello, Dong. Manoy, Dong, sorry nga wa ako makaparanghindi mo sa akong paglarga. Miyadto ko nimo pero nakatuog ka. Dinalian magud kayo. sabot ra ko Manoy. Kumusta ka naman diha, ha? Murag, okay naman tingali ko, Manoy. Pagagad sa doktor. Ang importante nga safety kayo, okay? Oo, Manoy. Ikaw, kumusta naman ka diha? Oh, okay ra ko diri dong. Aniya sa pagkakaroon nag-ayo nining sakinan. Pag-amping niya, Manoy, ha? Di na ba kasuhito diha? Oh, pero tanaw na ko rin mga tao diri sa General Santos City dong mga buutan mare. Nya, abi mo dong lami kay diri ang ilang tuna. Pagdaon niya, Manoy. Oo, siguro dong. Magdako inikulin ako. Karon sa ka, magkauli, Manoy. Oh, ini kuman sa akong trabaho diri dong. Sige, Manoy. Ang imong tambal ha. Ayaw kalimot sa pag-tumar sa hustong oras sa imong tambal. Oo, Manoy. Oh, sige, bye na. Kay diha paingon diri ang akong kauban sa trabaho. Bye, Manoy. Bye. Kini akong gibuhat. Para kanimo, Dong Archie. Herbert, Ara. undang na diha, uy. Sige pa magkang trabaho. Gabiin na, oh. Okay pa. May oras pa. Ipaspasan ko lang, basin pa di pa mahuman. Ay pagpalabig ko, gigod. Paningkamutan ko lang, Ara. Ay undang na diha, uy. May MVP ka. Magdungan tas pagpangaon. Ayaw na ugol-gul diha. Hapit ka na noon maayo. Naibaw ko, bay Rudy. Kundi pa tingali tuod na ko. Dili mapugos og biya si Manoy Herbert sa layo. Ha? Wa akong kasabot. Naibaw ko. Nisulti siya na ko. May advance siya og kwarta siyang amo. Hinungdan nga. Di siya kabalibad. May punto po ka diha. Priberong higayon nga. Nalayo si Manoy na ko. Sagdi lang, good. Total di amang ko. Nga kauban ni mo. Sa magkaoy. Malasa sa dako eh. Nga nung nasakit pa man ko ani. Bye. Why gustong masakit ba, LJ? O saon taman? Nahitabo naman. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please Di ba try your tumutubal call si later. Maris? Ano ka? Nasuko kitingali siya ako. Nang lood, nawa ko makapanangkin niya. Iniguli na ako. Makikita ko niya. Si Dong Archie. Tawagan ko siya. Manoy. Manoy, mugawas ako ugma. Pero dako-dako man ang bayranan, Manoy. Pili kwenta. 38 mil, Manoy. Basin makauli na ko marong. Magpaabot lang ko, Manoy. Pabuta ko. Nahuman na masab ko diri. Okay, Manoy. Amping diha, ha? Okay, kausap. Amping.
may text. Ha, gikan ka, Maris. Baka kon ka. Gikan karon break na ta. Magkibuwag si Maris na ako. Ipaus pa. Buhi kay kagbakak, Herbert, ha? Nakapost sa Facebook aning ara. Ni parayag pag maayo ang babae ni mo. Nag-selfie-selfie pa mo. Shit! The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Di naging mo tubag. Saan naman? Masali lang, pailob lang ko. Masinahinig ulit na ako, mamaan-man pa na ako siya. Herbert, Ako siya Ara, noon sa mga naginuktok mga diha. May problema? awa man. Pwede na ba tang makauli ugma? Oh, maulit na ta. Salamat taon. Gimingaw ka sa imong uyab? Ha? Uyab? Oh, basin man gud og uyab to nimo ang ni-comment sa atong picture nga akong gipost. Gi-post? Oh, gipost na ko sa Facebook. Unsa? Imong gi-post sa Facebook? Kinsa may nag-comment? Gusto kang mutanaw? Gusto ba kang mutanaw sa nag-comment sa imong picture? Asan? Tesa. Niyo, tanawa. Okay. Narao. Basahan yung gi-comment sa akong gi-post nga picture na to. Si Maris. Tanawa. Tanawa yung pangalan siyang Facebook. Ziram? Tanawa. Nakabasa kasi yung gi-comment. Taksil. Imo nang uyab? Wa ko kaila. Mao ba? Ay, salamat kami. Abot na diri sa Cebu. Oy, ato ta mo diretso ni Sir Carpio, ha? Mo report o na ta dito. Ara. Good performance, Herbert. Salamat, sir. Maabot gihapon ang higayon nga pabalikon ti ka dito. O di ba, padtuon ta ka sa ubang area din sa Visayas. Bisa ka sir. Basta yung mando. Okay ako. Good, Herbert. Tod, kumusta naman manghod ni mo? Makagawas na karon, sir. Okay na dong. Magawas na tayo ni. Nabayaran ko na. Salamat, Manoy. Kumusta ang imong giadtuan, Manoy? Oh. Okay na kayo dong. Mao ba? Pero tanaw na ko ni imong Manoy. Mura kay kadasig. May problema, Manoy? Wa dong. Wa. Pero mula ka ko dong, ha? Ikaw lang ko na ang mupauli sa ato. O, ito di kwarta. Okay, Manoy. Magatang na ko jeep sa unahan. Maris, kahit lang. Oh, Herbert. Magsultiw na ta. Dili na kinahanglan. Gipotol ko na. Let's call it quits, okay? Maris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.